Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayayam ikaw o Ginoo. Nahiabot sila sa tabok sa lanaw sa Galilea dito sa yuta sa mga Hirasenhon. Sa pagkawas ni Jesus sa sakayan, gisugat siya og tawo nga gikan sa menteryo. Kining tawhana giyawaan og nagpuyo sa menteryo og wala nay makagapos kaniya bisan pagkadinahan siya. Daghan ang higayon nga gigapos ang iyang tiil og kamot apan iya lamang gipamugto ang mga kadena o gilugti ang mga pusas o walay tao nga makapugong kaniya. Adlaw gabi'i, magsuroy-suroy siya sa mga lugnganan o mulatas sa mga bungtod nga magsigig-singgit o samat-samaraniya ang iyang lawas sa mga bato. Dito pa siya sa layo sa iyang pagkakita kang Jesus, busa midagan siya ngadto kaniya og miluhod sa iyang atubangan og unya misinggit, Jesus, anak sa labing halangdon nga Dios, unsa may tuyo mo kanako? Sa ngalan sa Dios, naghangyo ako kanimo, ayaw intawon ako sakita. Nagsulti siya niini kay giingnan man siya ni Jesus, espiritu nga dautan gula niining tawhana. Busa nangutana si Jesus kaniya, kinsa may imong ngalan? Siya mitubag, panon tungod kay daghan kami. Ug nagsigi siya hangyo kang Jesus nga dili niya papahawaon ang mga dautang espiritu ni adtong dapita. Niadtong higayuna, may usa kadakong panon sa mga baboy nga nanibsib dito sa bakilid. Mihangyo ang mga dautang espiritu kang Jesus, paadtua kami ni anang mga baboy ug pasudla kami kanila. Ug iyang gitugutan sila. Migula sa tao ang mga dautang espiritu ug misulod sa mga baboy. Ug ang tibuok panon sa mga baboy na mga 2,000 mi haguros pagdulhog ug nangambak sa pangpang ngadto sa lanaw ug nangalumos. Ang mga nagatiman sa mga baboy nanagan ug ilang gisugilon ang nahitabo ngadto sa mga mulupyo sa lungsod ug sa kaumahan. Unya nangadto ang mga tao aron pagsusi sa nahitabo. Miduol sila kang Jesus ug didto nakita nila nga naglingkod ang tao nga kaniadto giyawaan. May sapot na siya ug nahibalik na kaniya ang maayong pangisip ug nahadlok silang tanan. Kadtong nakakita sa nahitabo sa tao nga giyawaan ug sa mga baboy na nugilo niini sa uban. Busa gihangyok nila sa Jesus nga mupahawa siya sa ilang dapit. Pagsakay ni Jesus sa sakayan, ang tao nga kaniadto giyawaan nagpakiluoy kaniya sa pag-ingon, mahimo bang muuban ko kanimo? Apan wala mutugot sa Jesus, giingnan hinoon niya siya, pauli sa imong panimalay ug sultihi sila unsa kadako ang nahimo sa Ginoo kanimo ug unsa siya kamaluluyon kanimo. Busa ang tao milakaw ug miadto sa Decapolis ug nanugilon mahitungod sa mga butang nga nahimo sa ni Jesus kaniya ug nahibulong pag-ayo ang tanan nga nakabati niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo.
dinhi sa kalibutan. Matod pas istorya, wa gyoy libre ang tanan, bayranan gyud. Hasta ning atong simbahan, kinahanglan gitang mugastog kwarta. Una pata makasimba og tarong. Kanilang atong sounds, mahal-mahal ni. Aron makadangog, makadungog mo o maayo, palit sa tag-arang-arang sounds, mga hapit ni mo 2.5 million. Aron marang-arang atong tingog. Niya, okay na ba? Kamusad, o gusto mong mahapsay-hapsay inyong pagkatog, mugastog yung tukod o balay, no? Niyagnaasan mo yung mga sakit, gusto sa kang maayo o arang-arang yung pagkaayo, kanang di ka matiwas, at tugyog kas mahal-mahal nga, bayronon. Kanabang kada pitik ba, libu-libo yun, pero gusto kag igu-igo rasan nga, na igu-igo rasa kang kwanon, adihala sa kanang libre. So, og dindot ang atong tumong, mahal ang atong gastuhon. Si Kristo, naasal siya tumong, aron maayo ang sakit ading giyawaan. Ning tao nga, nagsigi na lagdagan magabi, ito anas mentiryo gapuyo. Nga unsa may gipangayo nga presyo siyawa, aron biyaan nila ang tao, aron di na sila mupuyo dito. Ingon siya, pasudla mi anang mga baboy, mga 2,000 kababoy. Daghan na ba na? Kanang 2,000 kababoy? Daghan sa una, waman sila ipigiri. Ilaramang itugway ang baboy sa anang umaba. Pagsud sa yawa dito, gipaambak sa yawa ang 2,000 kababoy ngadto sa linaw. Ahurot yung kamatay. Maotoy bayad sa ilang pagsulod o sa ilang paggawas. Una sila mugawas, ila usang patyon tong 2,000 kababoy. Ang mga tao nga naglaom nga ang mga baboy may mahimo nilang panginabuhi, naguol. Wa sila malipay na ang tao na ayo. Naguol sila sa baboy. Moto ilang giing na si Jesus, ikaw may nakaingon na nangamatay itong baboy kay imo mang ipabalhin ditong yawa, ikay pahawa dinhi. So ilang gihingin lang si Jesus tungod sa ilang kaguol nga nangamatay ang baboy. Wa nila ing nasisos nga pabilin din hi aron daghan pang giyawaan nga maayo, kay kahibawa mugod sila mahal-mahal yung bayad ning yawa. Oh, kanang yawa mahal nagbayad oi. Pero karikas Ginoo barato ra. Pila sa ato din hi para simbahan. Slat raman. Pila rago ng slat 1,000 kada slat. Nawa na. Na anakay divine sa tangana unity, prosperity and satisfaction. Oh, anara mana lipay na tana, pero suway lipay ang imong yawanong tumong. Labi na gyud og nag-anam og kagrabe nga pagkayawanon, astilan dili matagbaw og million-million oi, no? Kana lang kuan bisay nga ana, kana bang hitabo ron ba sa Russia o sa Ukraine ba? Kana bang ang yawa sa garbo ba nga ako gi masunod nya imo ginang tagbaon? Porting dagko ang gasto, amo pila na kakabilyon ang ilang gasto diha. Siging pabuto ana mga armas, palupad ana mga eroplano, padda ana mga igugubat, mga tangki digira. Wa pa nailabot sa nangamatay ng mga sundao, nangamatay ng mga tao. Aron lang gastuhan na matagbaw ang ilang garbo. Kanang garbo, yawa na. Yawa na eh. Lilingian ay muntupad. Inawa kay garbo diha. Gasto kay ng garbo. Mahalon kay na ngayawa. Oh.
Og imo gina siyang tumanon, imo na siyang tagbaon, astang mahala. Pero karikas humility, kaning Panginoo, kanang humility, pagpaubos, amino sa Diyo gasto. No? Kay panalitan, maingon si Zelensky nga, sige, kwan, Putin, mo kuan ako nimo, submit na ko nimo, or mabali ba ka, si Putin ba kay maingon, sige Zelensky, magpaubos na ko, din ako, mawithdraw na ko sa gubat, matuma na ang imong pagbuot, agamay ra gasto. Wag yun, amot, na ba kay gasto, pila kay gasto ka, yan ka narang tawag, tawag tingali, kanang pagpabalik sa mga sundao, hipos, gamay kay gasto, pero dako kay siyang ipikto, na nindot, sa may nindot nga ipikto, wa na'y krisis ang kalibutan, makuang yun, sulbad gini kanintan ng krisis nga giatubang nato karon tungod aning inflation nga porting grabiha, dali kini masulbad, pero ilagi ng padayonon, mura kita ni, patay kita ni, apil kita din ni. Muna, si Jesus naghimog mga butang nga dili kayo kinahanglang gastuhan. Diri sa atong unang pagbasa, gihisgutan ang nagsunod sa Ginoo, ang dunay pagtuos Ginoo, gagmay kay sila gasto. Ngano man, kay magtago ra sila sa mga langob, sugot ra sila maglakaw-lakaw, sugot ra sila guway pagkaon, sugot ra sila guway i-bisti. Sama nila ni David. Ni David nang tago-tago biyan is mga langob. O niya asad, kung makigaway po sila, di na sila kinahanglang magbansay o maayo. Kaya nga naman, ang ginooray mo supply nila. O mga onsan sila, ang ginooray mo supply, di na sila kinahanglang magsigi pag yung tigom, siging tigom, o daghan yung kayo. O tanawa ang mga hari sa Israel na naagi na silang huna-huna, tigom, tigom, tigom. Sama nila ni King Solomon o guban pa, nangahugno. Kaya nga naman, nagsunod naman sa garbo. Unsa man ang magsigigtigom, sigigtigom. Unsa man ang yawa. Kahakog, abaris. Kahakog, mahal sa kaina. Kanang yawa, pastang mahala sa dana noon. Bisan pag abot na kag mga trilyon imong kwarta, dollars, di pagina matagbaw, sige pagina, sige tigom. Pero arikas pagkamanggihatagon, kanang generous, na bisan ganig labandira, makapalit magslat. Makapalit og slat ba? Kanang, kuhang kayo, kanang nindot kayo. Dali ra kay siyang tagbaon, kaya makaswildo siya, palit ding slat. Naamang gani driver kabalhabal, kapila na nagbalik-balik og palit og slat. Taxi driver, no? Hasta pag gani mga masahista nga mga buta, makapalit pag slat. Dinis atong parokya, aron itabang sa atong mga panginahanglan. Ingon ana, kanindot og magsunod ta Ginoo. Bikaron kamo, unsa may inyong kinaiya? Diyos nun o yawanon? Kinsa dinhi ang muingon, Diyos nun ko, Father. Taas ang kamot. Ayaw, ayaw. Kinsa yung muingon, nga yawanon ko, Father. Kinaiya kong isgutan, ha? Wa. Sige. Unsa may sukdanan? Unsa'y sukdanan? Magsigi gani kag gasto para sa imong kaugalingon, nya mabalaka na ka sa mga kwarta para sa imong kaugalingon, yawanon ka. Lagi. Pero magsigi gani kag gasto para sa kaayuhan sa uban, nya ang imong mga panglantaw para sa kaayuhan sa uban, Diyos nun ka. Sige. Ing na kuno na imong tupad. Ing na okay ra ka mo gasto para nako. Ay gana. Ing na okay ka imo kong gastuhan.
Oy, maingon siya nga, lisod mga ni Kudere. Ah, ka na, yawan o na. Ang iyang gitanaw, ang iya din kaugalingon. Mao na itong kinaiyagod. Matod pa sa atong tubag sa salmo, maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing kamong tanan nga naglaom sa Ginoo. Unsa may paglaom nga atong isintros Ginoo? Matod pas Ginoo, higugmaa ang imong isig katawo samas imong kaugalingon. Ako nay bahala nimo. Nya iya pag yung himo ni nga maximum ingon siya ibaligya ang tanan nimong katigayunan. Ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos pasabot hutdag yung hatag ang imong kaugalingon para sa kaayuhan sa imong isig katawo. Ako nay bahala nimo. Ndota no hutda kuno ninyo baligya ng tanan ninyong kabtangan niya ipalit din higslat unsa kay may tabo testing yun. Gi swayan gid ni San Francisco de Assisi, nila ni Mother Teresa, ni San Roque, ilan ang giswayan og daghan pang mga santos nga atong mabasa ang ilang kinabuhi diha sa atong Google. Google ba kana bang mga dato gyud sila nya ila jung giswayan biyaan tanan nya gasulob na lang sila og sako. Nya dito na sila nagpuyo sa mga disyerto. Giswayan gina nila. Unsa may resulta? Matod pas unang pagbasa, dalaygon kaayo ang nabuhat niining mga tawhana tungod sa ilang pagtuo. Dalaygon mo nang gasigit agdaig. Giswayan sa dini Pedro Calungsod. Giswayan sa dini San Lorenzo Ruiz. Ano bang biyaan yun? Muna si Jesus, ang iyag yung number one na requirement, kung mutuo taniya, ingon siya, biyaigid ang tanan, apil na ang imong kaugalingon. Ngayon sa may iyang promise, ako'y bahala nimo. Muna, adto kita mula oms Ginoo, na siya'y mo kuan na to, mo atiban. Gamay ra kay taggasto ana, pero dako kay tagmabuhat. Kinilang dinis ato nahitabo aning atong parokya daghan kay nahitabo nga nindot tungod kay daghan sad ang nibiya sa ilang mga kwarta og ilang gi pamalit dinhi og mga slots. Ginagmay ra gina nga slot kun mo palit kag usa ka slot di jud ka katukod og building nga mo worth og 30 million no. Pero sigig palitog sila tag 1,000 dinis ato kanang dopes di ba dangtag mga pito ngadto na po kabuwan gikan karon mubarog ng building na kumbinto nga atong gipangandoy nga mo worth og mga 30 plus million siguro na nya unsa may imong bation kung nagsigi kag palit og slot bisan ang imong napalit siguro mga napo ra ka slots in 10 years ay in 10 months unsa may imong bation punon kas kalipay kay part ka ana nga na magay mamisita din sa tong simbahan iniktanaw nila ala kanindot pa der sige medyo kong palit og slot magluha-luha gong matas kalipay nga nakakita siya ba nga naingon ani niya naka-appeal siya labaw na mo din hing taga din higyon ako sad sige sa kong palit og slot. So, idigbiyan ako din hiya ning parokya ha, kay balhin-balhin raman mi. Malipay po ko nga, nasa ko'y nabilin na tampo dire. Di, good kayo dako. Pero, nakahimo og dako nga kaayuhan. Nga naman, kay ang Diyos nun nga kinaiya, nakasintro gyud para katilingban sa simbahan. Ang yawan ong kinaiya, nakasintro ang kaayuhan sa kaugalingon. Mao na ang Ginoo ato yung hinginlan or mahinginlan basta mahimo na tang self-centered. Oh, mahinginlan gid imong Ginoo. Nabitay mo ingon ako, Father Oy, ayaw pagsighisgot anang patay-patay nya ikaw ra ba? Ang imo ra bang hisgutan mga tiguang na
pwede nang mamatay. Unsay pagtuo nimo na mong mga tiguang patyo nun? Naku di, oy, giapil, masad na ako mga batan on God. Ana, isa'y pagsighisgot anang patay-patay, mga matay, magitang tanan, sige, magkag-mention, ana. Muana, usay, bas comment. Magkatawa ba ako? Naku, hadlok pag i-dini siyang mamatay, no? Eh, kamo din, hindi mo mahadlok matay. Ah, sige, may tag-ugma na mo schedule, no? Bitaw kanang mahimutang sentro sa Ginoo, ang atong pangandoyon kadtong iyang gingharian dito sa langit, dili dinhi. Dinhi gasto kay tanan. De gasto kayo. Pero dito wa na tay gasto. So unsa itong buhaton dinhi? Gastuhon nato ang tanan natong income para sa kaayuhan sa uban. Nya inighimo nimo ana ang Ginoo maoy mo atiman nimo. Nya nindot kaayo ang iyang pag-atiman kay makaingon jud ka wala na akong hahanapin pa. Nanuman because God is everything, the source of everything. Nya kun imo nang tumanon ang iyang sugo, tumanon sa niya ang iyang panaad nganhi nato na the Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Nindot no? Ano mamungura, mamugluya kay mga naong? Sige, sige, manindog lang ta kay Aaron, kahuman na taan eh.